kita dahil tanan, ikaw ako. Ikaw Rosjen. Nga gusto dai sa Ginoo nga. Gusto dai sa Ginoo nga magtudlo. Nakay kita tanan. Kita tanan. Kabalan mo kita unsay pulong sa Ginoo. Kay master nakaita mo ukab labi sa intern. Sag nitingog ng timer ningang hilom. Di jud. Usa na lang. Usa na lang. Ay sasakay. Gadilaag man. Kaya ang pagbumaton sa balang espiritu, di na mapugan. Amen. Makapugong pay baha. Dili gina mapugan. Mo nang naay balik ka putas internship ani. Mo nang naay internship kay diha ka mutubo. Diha puka makaton ba kay ang matagusan nato lahi-lahi tag ipadayag sa Ginoo. Makakuha tag pagtulunan ba? Sakto gitong yang ingon. Wala ko ato pero nindot kito. Kay dino man gyud ang pulong sa Ginoo. Nindot man wa may mao. Maski pag giatake ka ng pulong sa Ginoo para imo ana dawata. Aray ko. Gusto gid ni Lord ba nga kita gyud ay tanan nga mutubo ta aron makatudlo po ta sa uban. Amen. No kay mo nang nakaana ko nga sakto gid ay Lord no nga dili kami daghan, di pud kami gamay, sakto lang kay dili pa gid mi hamtong. Dili pa gid mi hamtong, imo gid man ginaandam Lord kay ganahan jud nga kami tanan maglakaw gid mo sa imong kabubuton. Kay mao magi plano sa Ginoo nga walay mahabilan. Nga kitang tanan makalakaw kita sa iyang mga plano. Kay ang atong plano lahi gyud sa plano sa Ginoo. Ako lang kadaghan akong plano Mabuntag pa lang, daghan na kay kong plano, gadagan na akong utok. Kinahanglan kaning orasa. Mabahin ako ni. Divide ko sa akong oras sa balay. Akong divide akong oras sa balay. Bisag mamata kong kadlawon. Lami pa gyud tay katulog, pero ang akong utok pa gadagan na. Ug dili na ako ni mabuhat. Delikadong intern, di ko makadto. Pero lagi mga time, backslide Diyos mamay. Kaya nabilar man. May bata sa mo, gibilin ni dadig ni mama. Saan man to? Puyat ko sa haywa. Pero, makita na to ba nga, kita, ginadasig kita sa Ginoo. Nga, gusto gid sa Ginoo ba nga, mutuba ta, mahimutang hamtog sama niya. Kay mutubo. Kay mo gina yang plano sa ato ang matag-usa ba? Asa naman to? Sumpayaran niyo undang ko ha? Tito man to. Tito. 1 Timothy 4:13 ambak sa 16. Sa first. Pagkugi sa mga pagtuo nga sa pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan ingon man sa pagwali og sa panudlo hangtod nga moanha ako diha. 16. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong panudlo buhata kini kanunay kay niining paagi ha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Amen. Ha? Sakto ra tagod. Ay napagban. Bisan dire pagkugi ka mo sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Ingon man sa pagwali og sa panudlo hangtod nga moani ako diha. Nga dili dita mohunong. Dili dita mohunong pagbasa sa kasulatan. Walay requirements dai nga mohunong ta. Walay retire ba? Dili para sa maestra nga. Say sinta naman ka. Di na ka pwede kay ana-ana na ka. Dili na ka kag-contact tindog sa blackboard pero diri ba sa gingarian sa Ginoo. Nagdasig siya nga pagkugi pagbasa sa kasulatan. Amen. No, atubangan sa kadaghanan ingon man nga sa pagwali og sa panudlo hangtod nga moana ka. Dili dayta mohunong ba?
unsa di atong ginabuhat ba ang pagtukoy sa pulong sa Ginoo dili day mahunong hangtod nga maabot si Jesus Christ. Mao day yang mo yang kuan, mo yang dakong tuyo para sa ato ba nga magkugi day ta kay usay kita mahimo biya putang unsa na ngalan kanang nahimo tang tapulan usay nahimo tang unsa na ngalan oy. Ha? Familiar. Mahimo tang familiar nga dili na ta magbasa og Bible kay kaning Bible murag pila na katuig na kong apil-apil og intern ba. Murag back to back na ni ang akong pagbasa ba. May nako ane. Dili biya na ipasigarbo mga igsuon. Kay og dili ta magbasa ta sa Bible. Makabasa man ta. Makabasa tang tanan oy kay eskwela pa putag grade 1 no. Makabasa tanan. Pero bisan pag nahurot na ni magbasa back to back kanang pulong sa Ginoo. Og dili ka mangayo og kanang mangayo ni ba Holy Spirit og unsay pagpadayag, wala gyud pagpadayag. Wala kay masabtan, makaana ka nga unsa. Sige kung ato sa intern kanipod back to back nga unsa man ni Lord nga wala lagi ko nasabtan. Importante gyud kayo ang pagbasa sa pulong sa Ginoo nga mangayo gyud tag pagpadayag sa balang espiritu. No kay ang lahi man gud nga og ang atong pagbasa ba ta nga kinaugalingon lang. Wala bitaw na gi-involve si Holy Spirit. Wala gyud gahom. Wala gyud gahom. Maskin pag hanay na nimo pagkaistorya, dili gyud na makapatandog sa tawo. Kaya makapatandog sa tawo ang gahom sa pulong sa Ginoo. Mao gyud ang pagpamuhat sa balaang espiritu. No gidaaghat gyud ta nga magkugi dayta pagtuki sa pulong sa Ginoo. Dili day nato paabugan atong Bible mga igsoon. Importante gyud kayo. Kay importante gyud day kayo mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo ba makaon day nato sa matag adlaw. Kay ang atong tiyan mamahaw maniod to mangisna. Mamainit pa ini kagabi kana paraon niya ng gabi kapila naman kalima. Pero sa atong espirituhanon nga kinabuhi nakakaon ba ta sa pulong sa Ginoo? No, ang pagkaon sa kalibutan ay cravings pa. Sagway kwarta. Ha? Cravings pa. Sa joy ko ano eh. Ha? Ano makasutok pa? Libre lang naman mangarap. Libre mangarap, cravings pa. Pero gusto na sa Ginoo ba nga mag-cravings mo dito sa iyang pulong sa Ginoo. Lord, tudloy gid ni pag-cravings sa imong pulong sa Ginoo. Amen. Kay murag ako sa kasulat cravings sa imong pulong sa Ginoo siguro magbasa man ko. Pero lahi gito kanang cravings yun kay mga lamay jud kaayo ba kanang ganahan kay mo ko. Halo. Init kay ka buk naman to na kay gusto dahil sa Ginoo ba nga gusto dahil sa Ginoo nga mag-cravings dahil sa iyang pulong sa Ginoo. Kaya kung sa itong katamis ang imong cravings mas tamis yun eh. No? Ato nang i-apply na ito na kanang cravings mas pulong sa Ginoo. Ay mo pag-cravings sa kalibutanan kay duhay maipiktuhan na mag-cravings sa kalibutanan ang imong lawas o imong bulsa. Kay ang imong cravings di man to para sa imong lawas ba kay bawal sa dugo. Bawal sa dugo ya. Ga-cravings man jud ka sa bawal sa dugo kaon ka. Ang entonces unsa man? Di mo tiyan og imong bulsa. Mahay dayon, maoy dayon. Agalawan sa horot. Thank you Lord. Salamat Lord. No pero sakto jud no? Ato ansa? No pero ang atong kaugalingon ba daghang cravings. Pero si Lord ba gusto gid si Lord nga Lord ato ning pangayon patilawan po ka ng cravings Lord sa imong pulong Lord. Ana day no? Nga Lord patilawan po ko cravings sa imong pulong kay mabasa man ta paghuman. Ano kung pakit mo kay ang utok gadagan kay nay buhaton. Pero ang tiyan labi nang magbukripan. Salamat Ginoo. Salamat kay
sa Ginoo, kanang book report ba? Challenge yun. Challenge yun sa matag usa ba? Pero importante, gibuhat. Bisa dili ganahan, gibuhat. So kuhay day. Diha day sa gingharian sa Ginoo. Diha day sa gingharian sa Ginoo kay so kuhay gyud. Ug dili ta ganahan, pagganahan yung galingon. Dasig ba? Self pagbasa. Then imong self ganahan. Ganahan mo kaon self pagpuyo. Kita mo na yung authority. Kita mo na yung authority. Dili na tutubutan day na. Usahay ba? May nga. Wag may ta pero gusto day sa Ginoo gyud nga. Mo na motubo gyud day ta. Hallelujah. Motubo ta sa tanang pamaagi sa Ginoo ba. Kay mo magunay akong pangandoy sa Ginoo sa ato ah. Mo ginay ang pangandoy sa ato nga motubo ta. Magpunsa man taas kay ta, niobot ta motubo sa ato espirituhan no? Balance jud. Balance jud. No kay kita nga mga Kristiyanon. Kita man ang na-responsibility. Dili naman ang leader mo yung na-responsibility. Kita ang tanan oy. Kita ang tanan kay negatubang sa Ginoo, wala man di man mayon ang Ginoo nga. Di man mayon ang Ginoo nga. Nawa kanang unsa may mong nabuhat dito sa kalibutan? Wala Lord, sorry nako di man tama na sa Ginoo. Kay gitagaan man tag responsibility. Kaul pa na to ang tanang tawo mga igsuonoy. Kaul pa na to ang tanang mga tao, dili lang sa mga leader, kita ang tanan. Isip usa ka Kristohanon. Naatay responsibility sa matag usa bisan pa ng mga tao sa gawas. Nakasalalay ang ilang kinabuhi sa atong abaga. Mo nang ginatuduan kita ba nga magpugi kita pagtukay sa pulong sa Ginoo. Kaya ang ato dayong pagtukay sa pulong sa Ginoo, dili para sa atong uldo maka benepisyo kita. Kaya kita man nagtuga pero ato ginay hunaw-naon nga kani akong gibuhat. Dili ni para sa akong kagalingon. Daghang mga kalag-ani nagkinahanglan. Mao dayong ginabalik ta sa paano ba? Mga basic na kondisyon. Kaya gusto gid ni Lord ba nga? Gusto gid ni Lord nga matisap yun sa atong matagkasing-kasing ba? Kaya nakabalo si Lord nga papabihamtong. Makita na to si Lord, dili hambugiro. Wala siya mingan na to, ako bihamtong. Pagpuyo mo diha. Wala dyan mingan si Lord ba? Dili siya hambugiro, pero gusto dahil ni Lord ba nga maninguha dahil nga mahamtong ta. Mao ginay kasing-kasing sa Ginoo. Nga, muhamtong ta sa atong pag-alagad niya. Sa Episo 4:10, sakpan. Kitang tanan diha sa pagtuo og sa ato kay balo may tungod sa anak sa Dios og mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod og mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulon-an sa malimbungon nga mga tawo nga magpasalaag sa uwan pinaagi sa mga panghaga nga ilang binuhat. Ato makita ba nga ang today magkayo sa kitang tanan dahil sa atong pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Mahitungod sa anak sa Dios unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Gusto dahil gid ni Lord ba nga magkahiyo sa gid ang atong pagtuo diha kaniya. Mao ginay dakong katuyuan sa Ginoo sa ato ba nga gusto siya nga ang atong mahiyo sa ta diha kaniya. No nga kay sa diha diay nga mahingkod na ta. Sa diha na diay mahingkod na ta sa atong pagtuo diha sa kahibalo nga kinsa na si Ginoong Hesus. Sa diha diay nga kani sa 14 sa diha diay nga bisan pa diay bisan diay kanang
kabalo na ta ba dili na ta ug naay mga pagtulunan nga lain ba dili na ta mabitik sa litag ba. Dili na ta mabitik sa litag ba. Mao nang gikinahanglan jud nga kinahanglan mahingkot ta sa atong pagtuod niya nga motubo kita. Kay ining kalibutan na daghan man kayo mga daghan kayo ron pa nagdala sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Pero gusto sa Ginoo kay naagid ron nga naay the mother. Naay gada mother daghan kay pagtulunan ba. Ug dili ta hingkod. Dali kita madala sa mga pagtulunan nga magbitik nato. No? Mo lang tudloan kita nga motubo ta sa pulong sa Ginoo nga ginaawhag kita nga magkugi ta pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay lahi ra man ang maminaw lang ta sa wali madomingo. Although nakadungog ta, pero lahi jud kun ikaw mismo mo ay magbasa. Amen. Kay ang pagpadayag sa Ginoo para gid nimo. Para gid sa imo ang pagpadayag sa Ginoo mo nang awhag kita bisan ang mga bata ginatuduan mo gina nga magbasa. Magdevotional. Kay diha man ka ng pag-ampo. Pag-devotional. Pag-worship, tanan. Diha na nagsugod nga motubo ta sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Gusto gud sa Ginoo nga maghiusa magkahiusa tang tanan. Nga mahisama gyud ta niya kay mao ginayang kanang kasing-kasing. Mo nang ginatudloan ta parang unsay panasa kaway dili ta daleng madala. Kay nga naman tay kasukol. Unsa ang pulong sa Ginoo nga atong nakatunan nga unsa yang gitudlo nga atong ginasunod ginakatunan. Mo na pangbato nato na don't touch me neng. Oh, ang kuan lang gud ang atong hinagiban man gud sa kalibutan nga kita mga sundalo ni Kristo mo kining pulong sa Ginoo. Ug dili ta magtuki, dili ta magkugi og basa sa pulong sa Ginoo. Sa dihang tirahan ka sa kaway, muluko na lang ka. So man ka ikabato. Mayon ka, hello, ay na lang ka kay napita. Gidaog-daog na jud ko, ikaw ra gidaog-daog sa mong kagalingon. Na kay ngano, gitagaan man tag kanang kuan kanang hinagiban. Ang hinagiban nga gihatag ni Hesukristo para sa ato. Gamhanan. Gamhanan kayo. Muguba bisag unsa pa nakalikon, muguba gid siya mga igsoon. Kung dili muguba gid siya basta buhat sa kaway, iya ginanggupon mga igsoon. Maguba lang po na sa Ginoo kung kita mismo mo cooperate niya. Mo cooperate ta sa Ginoo. Kay si Lord nagatudlo man gid sa ato. No kay dere sa Episo, mo naabot na gid ko. Oh, dere sa Episo 4:11-12. Ang mga gasan ninyo mao ang uban niyang gihimong apostoles ug uban mga propeta, ang uban mga tigsanyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug magtutudlo. Amen. Oh, do si paday. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. No? Ang lima ni ka office gift mga igsoon, gihatag gina sa Ginoo ba? Gihatag na sa Ginoo aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. Mao nang gihatag lang kay ang ilang mga gasa mga igsoon managlahi og kanang anointing ba. Mao nang gikinahanglan gid nato ng lima ka office gift nga naa sa atong dire. Naa naman na dire. Wala pa lang na diskubrehe. Pero kay dingon sa 14 dili na niya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balot o mapadpad ngadto nganhe sa nagbali-bali nga hangin nga pagtulunan nga malimbungon sa mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhatan. Mao nang gikinahanglan gid kayo nga mahingkod ta.
Mahingkod na ta kay sama sa akong giingon kanya kay ug unsa pana sa kaway kabalo na ta mo barog mga igsuon. Mao naghatag ni ang 5 ka office gift. Kay maoy mag andam sa kinatibukan para masangkapan ta, para mutubo ta. Mutubo ang lawas ni Kristo. Pero at least ba kay kita may unang gisangkapan? Kadaghan na kayong sangkapan gud unta no pero makaamis kasi Lord ba kay kami gigiunan nimo Lord no? No kay wala pa bitaw ng 5 ka pilo, makita ba deta, makita na mo na inyong kaanyag dili ay. Murag ang upan na ito na sa Amerika. No? Pero grabe kay si Lord ba? Grabe kay si Lord ba kay naagod sa plano sa matag usa. Iya gitang ginabira ba ug yatang gitapok din he. No kay ug buto na-naon di ba tayo yun kaila no? Pero si Lord gay nagpaila-ila natong tanan. Na kana dai siya si Brad Badjaon, gwapo. Salamat Ginoo. No? Mo gina plano og dakong katuyuan sa Ginoo. Na mahimo gitang hingkod ba sa atubangan niya. No kay wala may laing ug ato lang kaugalingong paningkamot nga mahingkod ta dili ay. Wa gyud mahitabo bisan pag inos-nos na imong nawong. Tabalas nga ganahan jud ko nga mahingkod ko, mutubo ko. Daghang kitag pangandoy sa atong kinabuhi. Pero dili sa ako nang gingon dili man ta mutubo ug dili ta mulakang ko di ay. Naagi ka nang paglakang. Na boy kon ba na kanang naagi day ato gid pangayoon sa Ginoo ba nga tagaan ta kasing-kasing nga magtinguha ba. Nga magtinguha nga mutubo ta diha. Niya. Kay at tubo tagas manggalita tubo lagi sa kuan pero ang kalag wa mo tubo. Mao ginay kanang tinguha ni Lord ba nga mahimo tang hingkod. Amen. Kay mao ginay yung gidisenyo sa ato nga mahingkod ta. Mahingkod ta atubangan niya. Amen. Mao ginay yung gidisenyo pero kuan gyud kanang sa ngalan naagi pag-apply. Nagi pag-apply sa matag usa ba nga ma-apply ta nga matubo ta. Kay dili man kami makatubo. Matag usa na to. Ang atong pagtubo. Pinaagi ra gid nato. Pinaagi ra gid nato ang atong pagtubo. Bisan pag nay mi ta bisan si dali bisan tubo na mo lapdusan ta. Ug wala tay paglakang di mo ta mutubo. Dili kita mutubo mga igsoon. Ang pagtubo gid ay mga igsoon. Magsugod jud sa paglaka. No? Kay dili man para sa bata nga motubo ra gid sige pagkaon. Pero sa espirituhanon ba, naday pag-apply sa atong kinabuhi. Matagusan na to, naay pag-apply ba kay bisan pag natay pastora, naslang daddy, naslang mami. Dili man sila may makapatubo na to. Ang makapatubo na to, nga muupita sa mga sugo. Muupita sa mga sugo bisag usay kay mingon ta lisod kayo. Pero sa Ginoo walay lisod. Walay lisod ganaman to bersikulo nga mag-uban ako kanimo hantod sa katapusan. Asa to napita siya. Basta naras Bible to kalimot ko basa. Mag-uban daw siya. Ha? Matthew. Sabi ya? Last chapter. Naman din ang galing Mateo 28. Dito yan na makita Mateo 28 19 20. Ara man day ka. Nalista man day ka. Ikaw ba kay? Di ko ka di man ka mag-cooperate nako. Nang ka. Mateo di ay. Mateo 28 Mark nakainday. 19 20. Basa sis Wens. Sige day. Tungod niini sa inyong panglakaw himo ang akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibuok kalibutan.
bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ano day? Apil kante. Og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. No? Makita na to ba nga? Nagi outreach. Naay pagpanglakaw. Mao ginay Great Commission sa Ginoo sa atoa. Nga panglakaw. Panglakaw ka. Oh, sa to. Tungod din sa inyong pagpanglakaw, himuha nga ako mga tinunan ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi ako mag-uban kanyo sa kanunay hangtod sa katapusan. Na mo dinay purpose sa atong pagpanglakaw. Nga himuon dahil mga tinunan, himuon dahil ang tanang katawan nga tinunan sa tibuok kalibutan. Mo nang importante kayo ang nga outreach mga igsoon. Pero mapaliwanag rin na ako ron. No, importante kay gusto gid sa Ginoo ang tanang tao sa kalibutan mahimong tinunan. Ug walay manglakaw. Unsa pag bisla ug walay manglakaw mag-share sa pulong sa Ginoo, unsa sila mahimong tinunan? Dili gali na maabot ang kaluwasan kay wala nag-share nila. Mo nang importante kayo kay mao gunay dakong sugo sa Ginoo sa ato nga pagpanglakaw. No kay og dito malakaw. Di po takitag mga tao no. Pero sa ako karon, Paliwanag mo. Paliwanag mo. sa ako karon, mayroon kong istorya din no, nga manglakaw. O basig na ingon daw, wa ba siya lakaw? Ah, tinuod. Sa pagkakaroon ganoon, importante din kaya pagpanglakaw mga igsoon, pero karon tagagalas pasaylo adto ko niyo nga di ko kakuyog. No kay importante gid kayo kay gusto gid sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, gusto gid niya nga mahimong tinunan ang mga katawan sa tibuok kalibutan. No mo nang kita na nag-ampo kay ta nga naay mga laborers. No nga moabot ta kay ug kita lang bitaw manglakaw, kadako kay ning dipulog. Dili mato, dili mahimong tinunan ng tanang tawo. Mo nang ikinahanglan jud kay ang pagpanglakaw. Kaysa atong pagpanglakaw, mo punay sinugdanan sa atong pagtubo, pagkaton. Diha magsugod mga igsoon. No kay musir man kas pulong sa Ginoo, tagaan man kag chance. No nga musir sa pulong sa Ginoo. Diha magsugod ang atong pagtubo mga igsoon sa pagpanglakaw. Sa pagpanglakaw kay sa atong pagpanglakaw nantay baton. Irang tamlakaw nga, ito oras siya oh. Ito oras siya. Na mao ginay dakong sugo sa Ginoo nga gusto sa Ginoo ang tanang tao sa kalibutan mahimo niyang tinun-an. Mo nang naay Great Commission pagpanglakaw para nga para nga ang mga tao mahimong tinunan kay sampa madala din nimong tinunan diri sa wala kay pagtudlo. Wala kay kanang pagtudlo. Imo ginang tudloan aron mahimong tinunan pasabton gid nimo mahawitan na nay teaching and preaching. Pagwali o pagtudlo. Kay ang pagwali ra gyud ka sa kadaghanan ang pagtudlo. Nang kuan man gid mo nga mapatin-aw nimo ba nga unsay pasabot ana palalom nimo ang pulong sa Ginoo ba kanang sa pagtudlo ba. Mo nang we need teachers. Amen. Kinahanglan gyud ta kanang magtutudlo gyud kay ang kuan dihog sa ang gasa sa magtutudlo lahi gyud na siya dihog mga igsoon. Makita niyo nga ang matutudlo usa ka verse pwede na niya humanon og duha ka adlaw. Iya ginang uting kayon hangtod sa kinaugatan mo na nagkinahanglan ta na kay wala man ta na. Paboryong pamangitag duha ka bersikulo unsa imong giingon? Sakat chapter lang. Usa ka chapter mohangat pa mga sa atop Lord unsa imong giingon? Mo nang gikinahanglan jud kayo nga mangayo gid ta sa balaang espiritu. Kay bisan pag ang pulong sa Ginoo kapila na nimo gibalik-balik og basa. Bisan pag di mo pa nang gipaglisan, highlight na nimo na share na nimo maaging tuig. Ay balik basa kay mapuryong pug ka. Mo nang gikinahanglan gid ang pagtuki sa pulong sa Ginoo ba.
Kay gusto gid sa Ginoo ba nga. Gusto gid sa Ginoo ba nga. Matisok gid sa atong kasing-kasing. Kay ug moabot ta sa panggubatan, natay kabala. Oh. Kay makita nimo na mga sundalo. Padala din na slag. Walay mga balon. Walay mga armas. Di na nakabalik. Hindi, patay. Walay kalainan sa ato ang sumusunod ni Kristo. Kay mga sundalo man ta. Amen. Sundalo man dili. Amen. Sakratan na day. No kay. Kuyawan lagi noon. No kay kita mga so Bantayan dyan ko. no, kita mga sundalo. Anak yun. Kita mga sundalo ginabansay kita. Ginabansay kita aron motubo ta. Kaya dili ta ready. Dili kita ipadala no kay makuhaan biya po ta, mahabilin ta, ang uban, nakigubat, at ikaw, namatay na naman ka dito, kung kay dala. Ratatahan. Oh, di ba, sundalo man ta sa Ginoo. Nana, pakigubat kay ata, pakigubat man din sa Tapol. unod, sa, kanang pakigubat man gini sa to, sa mga espiritu nga di makita. Oh, makita ko naman. Ay! No, pakigubat man gini. Yung paman. Og dili ta andam. Dili ta andam. Ang ato mga kaigsunan, wa na. Nakigubatan, ikaw maghilom ng kana, nya gatakihon kuno ka. Ay, pa nang itag verse. Atakihon ta mo nang gusto gyud sa Ginoo nga kaning mga pulong sa Ginoo matisok gyud sa atong kasing-kasing. Kay mao gini kaning pana sa o panon ta sa kaway natay kabalos. Mao ang pulong sa Ginoo. Mo nang gusto gyud ni Lord ba nga mutubo jud ay ta sa atong pangalaga diha niya. No nga. Mao ginay kasing-kasing sa Ginoo nga mutubo ta. Kisa may gatinguha diri nga mutubo. Kita man siguro tanan nga ganahan gyud kay ta mutubo. Amen. Pero ang atong pagtubo mga igsoon pinaagi jud sa atong paglakang nga mutubo ta unsay mga responsibility bitaw nga atong unsay gihatag nga mga assignment nanto nga atong buhaton di man na magsugod. Isa makaingon ka nga naon sa puning kalaki ha. Ako ra sige limpyog CR. Pasagdahe. Imo nang gasa. Dili ta nang tao ganahan mo limpyog CR. Kaysa ako di ko ganahan mo limpyog CR kanang napay nagtukong di kalibangon kay ko di kay kumatok CR. Dili ko kumatok CR kanang ako una init-init pa dito bahala kalibangon kay ko. Oh, Panima. mo nang nagkinahanglan kita kay sa matagasa. Matag gasa no bisag unsa na kagamay nga gasa pasalamati ang Ginoo na. Kay dili kita tanan ana nga gibutangan ana sa Ginoo. Sa matag usa na to lahi-lahi gyud. Mo nang nagkinahanglan kita sa fivefold. Amen. Nagkinahanglan kita. Oh, last na lang verse. Mana ko. Last verse. Asa naman to may? Sa Marcos. Ano ba ni siya guro? Mark. Mark 16:15? Pare-parehara na siya. Ayun na nabasahan niyo, parehara na siya. Mo na ginanga ang dakong sugo sa Ginoo sa ato Nga importante gyud kayo ang street ministry. Tanan ang bulahaton, tanan man kung bulahaton, importante man gyud. Importante gyud sa Ginoo. Kay dili man kana mga bulahaton, dili man tao mo asa na si Lord nagabutang nimo anak. Kay diha gyud magsugod ang atong pagkakaon mga igsoon sa dihang muobita unsay gina instruction sa ato bita atong iobe diha gyud nga masugod nga motubo.